60 ka mga estudyante sa munisipyo sa Tuburan sa probinsya sa Basilan ang misalmot sa First Aid o Basic Life Support Training ni Adtong Martes, Mayo 9 dito sa Tuburan Mini Gym. Atol sa training, gipasabot sa mga partisipante ang importansya sa kinaadman ug saktong pagresponde atol sa emergency. Gipasabot ni Husni Hayman ug naip-arip sa Tuburan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ug ni Morsidi No, ang school coordinator, importanteng masayod ang tanan sa mga pamaagi sa pagluwas, labi na sa mga komunidad nga layo sa mga hospital. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe